Minsan kasi malis ng kalal eh. O karon mga kasiyaw, magkuyog mini Pops kay Mamer. Mitas og sanilas nako. Sanilas na wagit tangag ng iro. Karon mga kasiyaw, nabili sa grupo Skirbiners. Team Askato ni. Team Askato. Ang grupo sa Skirbiners, Team Asay man daw sila. Amo at Team Askato. Pretty boy, Biyahe ni Kuya J. Yo, what's up? Karon magalakaw dagway tani magamotor. Magaun sa man tani magamotor ta magalakaw. Karta sir? Magalakaw ta kay ron gutomon ba? Ayan, Asay ang Askato group attack. Bro. Gaw. Muuban jud ko nimo ron ani. Ay, way problema na mo. Magalakaw ra tani gaw. Magalakaw ra ta kay Ang ilang grupo ko no, Team Asay. Amo Team Askato. Oh, asma. Asay kaon, o sila. Amo Asa Asay Askato. Askato man. Ikaw sa hingalan aron. Asay kaon, kuan dili Asa. Asay ug Askato. Oh, Askato asa tuwa. Adto. Askato kami. Asang kaon tuwa. Inyong Asay. Asay dia mo di ay. Mo di. Abot yung mga vlogger ani. Abot yung mga vlogger ani. Asa ka ni dapit. Asa ka ni dapit. Dara na kulasaw na kay na. Utan sa kay mi Tundador solira ka kay mi kainom. Wala ka dumain mo uganganon Pops. Tundador Pili mo ino usa ka case? Dili na may tapos ka case, tulo ka case pag magkadawat ni. Bantay mi Ay, imposible po kayo pirmirong sweldo ani Pops og usa ka libo ra pa. Tulo ada na kuha, tulo. Dili ka mahimo. Tulo gid kuha. 4,800 magina Tulo ka kaon gid kuha. 4,800 magina minimum yung makonsweldo. Istorya mo sa mo, istorya ugar pa karon. Tulo ako alay sa Kuya Jay. Lakas lagi ko ini ha. Masa mo. Karon. Na invitation birthday. So maatoy mo adto? Okay kayo. Ang inang istorya ni mo Kuya Jay na. Pasipiyat ni ka sa. Asa ka ni Maman dapit. mo kaubang ulawan. Aman to imong kauban. Jay pa unahaga. Asa may imong kuan? Gauna ra jud pumi og vlog, di jud puni ga una og ga vlog ra janing una na mo, di jani gauna kaon. Asa may imong kauban? Nah, ngene gidang. Ingon siya, iniingon siya oy. Ingon siya nga iyang bahay ni pakaon na kuno naka. Bali duha. Bay ni ako around. Askato. Asang kaon tuwa. Nyo asay. Oh, dira. Michael Jordan. Michael Jordan eh. Oh, tira ni Papi Birds. Shooting na ron piso-piso. Di kasulod si Papi Birds. Di kasulod. Oh. Pangita na ako nag-angluan everyone. Kini marag na ta hinihinig paluyo ana. Ay bu una kita. Amo na gyud. Oh. Pas-pas guys si Papi Birds mga kasiyaw. Oh, na. Oh. Ano sa mani? Muna mani. Si hi to my vlog, Jay. Ay, shout out mga ka-siyaw. Hey, dakuang piro. Nah. Hey, tig makabuhi. Hey. Dili man basta mga dog lover. Sir. Pwede mo video dami ang gapadala. Abot kami mga kasiyaw. Ha? Karon, po sa pikas kayo. Huwag ka na ako ipakairo. Ay, surprise. Hi, sir. Ay,
Ay, sir. Nahikuyog ko. Nahikuyog ko lang sir, mga kasiyaw. Kuyog na naman ko kay. Hiya mo ko lang, imbisita mo ko nila munang nananghid ko ari kay akong kuning nami ko na polo. Uban ra na. Uban ra di ay. Walay plato. Magpabilo ka na. Naraw. Ay, guys, mo siya. Muna yung mga member sa Secure Biners mga kasiyaw. Sa mga kasiyaw. Sikat po ni mga kasiyaw. Sikat di kay tanto Sa itong imo George Bogwak. So karon mga kasi mo ato mig pakals ko ban si Sir si Aw ug si Kuya Jay ug sa akong katrops. Oh, sa mga katropa ng Secure Kung nga matagaan mig plato kay Mo gani mga kasiyaw mo nang tawo bidi. wala gini may bali mga kasiyaw. Dahan tao mga kasiyaw din eh. Daghanan tao mo din eh. Stilan mga kasiyaw. Abot kami. Gasa ni mga kasiyaw. Abot na eh. Ante, maadong utod mo, gaabot. Kanin yung tagaliluan, kinabot kami. Pero mga kasiyaw, iman ko nila sa grupo. Kaya imbisita mo ko nila ni Dudong Ilmer og ni Dudong Bayan. Kuya. Tawa ninyo guys, para nang Dapat nga dito. Parang yung kalawa. Kalawa gid kayo dai. Bong, para ni. Kaon ako ni. Kaon din eh. Lagmit kaon. Kani mga kasiyawa na gini ulaway kay mo vlogger ta. Di kita magulaw-ulaw. Ana ra ta ulaw og mahumana. Di kita maulaw na naman ani. Uy, abot mo. Gablog po siya mga kasiyaw. Tingnan po gablog po mga toys. Ito may vlog. Ito may vlog. Sige, isa pag-isa. Hi to your vlog. Hila. Hila. Wala. Wala dito ko tutlo ni, maulaw kita. Hi to my vlog bro Rene. Halo. Ako Binjano siya. Thank you. Ayun tagulo. Okay na. Na Sa mga may naanak ka naman ito. mga parion. Mga pariyon. Pero wala ra ta ka Eskwela. naka-eskwela pero wala ta kahuman. Sa sorter gid niya do. Ang maghilamos mo, kalas mo sabon. Kami. Okay, apil mang hubon. Kalas sa sabon ko hilamos. Kami nabog kanay. amo ni seminaryo pagbuhi na mong tulo na mga minyo mo mo Abi nimo. wala may Ang plano na akong sugyot unta nga maghimo tag grupo mo himo tag usa ka federasyon sa mga upaw. Sa may ngalan. Kamo may bunyag Sa may tanara ko idi. nako itambag. Sa may ko. Team Wapo. Wapo. Ay ra baliha, ay baliha. Upaw. Wapo. Ato na i-organize. Oh, lagi, Team Wapo. Ang founder, Probinsianong siya. samahan ng mga upaw sa sikip Dahil pa ako, ato ang ulo ba, bro, mag-itlog binugok ng Mas gwapo man imong ulo bro. murag itlog atong ulo, magkasugat yung lagi. Please subscribe, bro, Rini Vlogs. Wala kaming paday. Kaming paday siya mga kasiyaw. Agda ko yo Kaming paday mga kasiyaw. Labangin ako. Ay, hindi mga kasiyaw. Sulayan na. Lain katabang. Kumaulam ko. Gulang mo ko. Eh, sa kaulaw kay. Sulo-sulo yo pwede gano. Oh, hindi. Dahil tayo. Oh, anila. Sila may tabang na mga. Oh, di. Kanin Ito sila usa mo bugang maka. Katabang di ko na ko. Amo jumi ni Bobo nga rin mga kasiyaw. Kay dinala po min ang kurini. Mo lagi. Hindi ko no sa imuhang kuani madam. Abot jumi. Unsa paps? Istorya sa are. Unsa may? Are kina si gagama day siyang channel. Wala pa. Dodong Rini Vlogs. Okay. Nakalabi na sila saya ang hawira na no lami ka pang motovlog ko. Ato bang istorya? So, kaning among gwapo mo angkol rin ako. Gaplano ang magagama ang vlog. Ato lang atang-atangan pohon kay. Kung sa'y mahisulod anang iyang vlog. So, excited na pud ning mga anak niya sa gawas. Kay ang padaghanon po ng iyang gitawag subscriber.
Sa mga pam dito, tanga ng vlog na Uncle Rene. Malingaw. Salamat kayo. Thank you. Anak sigawas. Nagsudagan din eh. Dagan eh. Lakatayong. Birthday ni Mayong. Biyahe ni Kuya Jay. Oh. Abot din yung mga vlogger sa Sikyawr. Monetize lang doon. Lasaw na to. Oh. Dili na yung mga kinulasaw guys. Sunod di may taon pag ayaw nila guys. Gawas na. Si Mama na pala magbalik. Biners, dito na mo mga biners. Oh, aron. Bili na meron mga vlogger. Kung rekoy ko ako ano Guys, mo ato sa may kay mutirada sa mikaon guys. Para mapagsana ka. Ya pare, oh, wala ko. You cannot see with your naked Naked. Naked mo. Kaya magkuha sa kukain. Ya pala inari. Ay, kutsara ito. Sir. Tagaan pa man yung Ha? Ano saan? Berapil anin. Ay. Jawa. Dawata. Pino. Dawata ba? Kapag nagpangalan dito buwaton? Ate. Ano ba mga plato? Kero. Unsa mo ay? May kutsara. Kayo pa man ka. Kutsara, na kutsara? Wala na po yung gasatang kami. Wala na po yung Kaon ka? Kilo ka bande. Ibong. Kain na din ba? Pagkaon ta amin. Hoy, ayo dira ka lang. Rojan ka diyan, maling ka dali. Ay ka tama. Pwede ayaw na dyan. May hapon na niya. Ug karon mga kasiyaw. Dinner ta man akong content mga kasiyaw kay mukaon sa ko sila na nga una. Kaning istorya wa may kahumanan ug kaning panag-uban may katapusan moyon ko kaninyo nga maayong adlaw kaninyong tanan. Sa sunod atong panagkita, daghang salamat more power.